Striktong gi-require karon ang mga pulis nga i-record ang ilahang mga police operations, partikular na sa pagsilbi og warrants. Kini sumala ni Police Brigadier General Oscar Nantes, Regional Internal Affairs Service 11 Regional Director sa pagkikinabi sa Armen, Davao. Talagang i-make sure na yung ating mga policies, yung mga mandates natin ay may patupad dahil sa amin this will be very effective and disciplining our PNP personnel. That's why we are conducting mga inspections in order sa ating mga personnel to see to it that all the policies and guidelines from the national headquarters will be imparted to our PNP personnel for them to be disciplined. Tungod adunay kakulangon gayud sa issued body camera sa PNP, gitugot ang alternative recording devices sa pag-capture sa mga police operations, particular na sa pagsilbi sa warrant of arrest or search warrants. Gibutyag din Nantes nga adunay ginembisigahan karon ang RIES-11 nga mga pulis kansang naka-violate sa compliance sa body cameras atol sa gilusad nila nga mga operasyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.